Ang kahayag sa lawas. Walay magdagkot og suga ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tawo sa kahayag inagsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, palukop sa kahayag ang tibok imong lawas. Apan kung daot ang imong mata, palukop sa kangitngit ang tibok imong lawas. Busa pagbantay nga ang kahayag nga anaa kanimo dili kangitngit. Kay kung tibok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga anaa sa kangitngit, kini malakop gayud sa kasanag sama sa usa ka suga nagdang-ag kanimo sa tibuok nga kasanag niini.